Aya piya kamo sa kong mga tao na gusto pa man na susabagi kong mga ulama na paman na guguraw kaniran na tarimaan wallah so simbiran tarimaan wallah so amaliran na aya umani saratan nakatawan tanu aya terima na amal aya patut terkatanu na giyang kuto paman na kasusunatan ko pinggulo Rasul sallam na giyang pitra na kagagatan ko adna margas tanu mapumasa tanu na kibugay tanu na enokap na ipumangilay sa ukit, enokap na idipagi pupawala, enokap na idipangingisi. Akataon gad na Rasulullah agus mga sahaba, mga tabiin na dead na bakiran mipitra sa pamana perak. So sakno na pamana maninigura dugo simba niya si wallah na api agatusan gibuy mitero na api antaon na ulama Yusuf Qaradawi ta kasala koronzan na dia kenen pakar pangan sokateru yang ko paman nagal buku Rasulullah na gudia kan paman na ibagak so pinggal buku Rasulullah ko mga sahabat niya sa paman na pantag sa daminggal buku na sa kataw mga to paman na kepatutrak na paman na kadadayaan na so pingulo Rasulullah kegaga ko na imbaga ka mga paman na pengili ako sa kita paman na sala ko paman na mangulola ko kailangan na paman na mapakan pa kanudan tanu ginawan tanu kagugura ko tanu sagi nga Ramadan na mataray maso amal tanu nakagini ako pupus sa Ramadan akagaga nga amanggulo lang nga so pingulo Rasulullah na supak nga sa Rasulullah kagi Peter igiraw gyud ta katur wallah sa kunta ayat ang tigo paman na falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Na tiga kina Imam Ahmad kataw niya tingin paman na eman ang ayat na malakatig wallah supak niya sa Rasulullah. Kaya kisugaton na paman na fitna sa nga dunia nagu malatige na siksa sa alungan na more. Nakataw niyo tigi Imam Ahmad ang tunay fitna na asyirk. Nakataw niyo tingin tunay paman na bidaya to syirk na paman nanguto makatalingon marakatigin sa sunna Rasulullah na fatarfudahu aw taruddahu. Paman na pagkatalingom sunaw Rasulullah na sengkaan ka imbagak ka kagiging ta paman na ayakuan ka na subi ginaw ngayon na ayakuan ka na sukatero mga tao paman na miya tiro yakin Ibnu Abbas miya karanid na tingin so paman na kapaguran nirkano kapaman na katiubar kan wallah sa pagudarangan ng ano atura makapupun sa langit kaaped no paman na kadadayaan niyo minisambayar ka na sukatero Rasulullah na pukuha ka no sa mga padakatero. Miya karere ko paman nagyang hadis sa Rasulullah na ayan ni dinan di injakat na panganangan na sa kaamranaw na kagang magay ka sa margas na di ka pa magay ka pumawal ka pan. Na kataon ka pa na sopata imam na paman na maupakat siya sa paman na ay magay na margas. Na anda suparati nga si Allah, na anda suparati nga si Rasulullah. Gitu sumiyaw na miya pag-usay no. Apaman na adna mga tawa sa alungan na maurin ng buta siran wallah. Nakaano niya na itong buta wallah. Nakadiran di sa samili ang susugo ng Rasulullah. Hagigi na pitiro aging ulama ap kububay enak na piyami supakyan sukatero Rasulullah. Apiyami supakyan sugalib ko Rasulullah. Gusto mga sahaba na imbaga ka sukatero Rasulullah. Ang gusto katero sahaba. Kagi pa man na pitiro aging alim ap kububay ang ko. Na ino mga di tanong san maluluis sa malakaluluis. Giyang mo to paman na susabagi pangiraw paman na kaya paman na kamugaya sa perak na doon niya naging mga miskin. Nagyang mo talino ditero na napaman nakalakan niya sa Allah. Ino mga dingon takamugay niya sa magato sa peso kapag di ang miskin unta kayo niyan inukupan na ginoon yan. Na aya kaya pure na saka apaman na itataglian sa perak kamamantian na kapdi ang miskin tabi ako dirong kiulaw na kanabang kay kapdi si miskin nga ayang ini kapdi ginaw nga kapara di ka prekuran gibo ka bukutan nga sa ikukuan pita ka kanim nga sa untang miskin na pamanatigan na miya kakuan na ino mga di miya songkad ga so paman nagalib ko Rasulullah o pure paman ang unta katero ka aya ka mugi nga sa perak na kapdi kasi kumiskin na ino nga dipsid ka isa kana ba zakat al-fitr rabi nga sa magatos dugatos na pitra ka sa margas kagiti ka ketanto ni na pura kapdi o ba pa man natikip kapdi ang nabagandang sa perak na di nga bupulawanan nagyang to pa man pitra ka
na paman na kapamra ka kiyo to. Ubang kapadi si miskin. Kakapadi ka sa Ginoo nga kangadino ka kagibo kaya bugutan mo pitaka ka. Na paman na giyang fitra na padignan ng kuaid agyong to man isa na paman na ipaman na ipumani kaya ngumawala yung marga sa paman na piyamasan yan. Paduto sa Eid. Paduto sa paman na mapi agalubog sa agyong taida paman na pumubugay sa mga margas. Para mapaman ng uto kapumugay sa margas na paman na may ilay pipiya. Digyong ta paman nagibo kaya bubutang sa pitaka na tiga kapadisi ko mga miskin. Giyan mo mo ta paman na nagkatun mo miskin na paman na tamanton. Ka paman na pera ka kuon yan. Tabita ko mga ulama paman na pagifta sa paman na ay pagifta na perak. Naka Jesus kanina mapipikiran. Tabita na paman na nakapipikiran niya yung perak. Inuwak na ibtiro ka paman na magagagatan so pinggulaw lo rasulullah na supak na nupan. Ka sumargas na kompleto. Nanino tano to supa ka. Ino tano di sigura dua so simba tano amia tarima sa 100%. Akatawan tano so pata imam na ayabu amia kero na sakataw kira na nabagip na unta kaya pakaian yanon na banyan aya di ngulo la ka paman na makapaparati sa aya dapat na panganangan. Nagyang uta miskin na paman na di semili ka pera ka kuan yan na kena boto ka regedi ka paman na tabiat ako mga miskin na kaya madagla dir katong di makatero nagyang uto aya ka ba nakas na paman na kena boto miskin nga pwede mo to sa mikuan yan sa nga mga gadget. Kana ba pure kunin na perak na ba kuan. Tabiat ako paman na maka kakailangan. Na uwakyo pa mga so kapaka kakailangan na kapakaya alin so simba apa man na pinggulolo Rasulullah na suwaki so mga miskin si kumasaw Rasulullah na mas mala so kami miskin ikira na di so mga miskin tanu imanto. Mas kararaganan so mga miskin si kumasairan adi so mga miskin na imanto. Anda sabab so mga miskin kiran na ayabu igiraw ka na matatangan niran na suka kaniran ko kapipita na diran matatangan suka kaniran si ko kagabi. Sa katano na so mga miskin ra katano na ad na mga refrigerator iran. Ad na mga cellphone iran. Kompleto susuldo walairan. Ila ni man Rasulullah so miyaga do na miya kapira ulan na da makabiyag sa apoy kas kanina miskin kanina. Nagyuti budalo mga miskin sa gyung mga masa. O pa makasuka pa kakailangan na kapag maalin so pitra sambalo ya pirak na sumasura sululan na pabalo ni na pirak. Kasang utang maseren na ad na pirak, ad na dirham, na ad na dinar. Sad mo sa pumasaan ko, ngakiko nga sanditaran, kiko nga sa akuan, apya tunay pumasaan ko. Na ino to sura sululan na daniyang gulawla. So mga miskin kira na mas makakakailangan na di sa mga miskin tanong yung manto. Ayak yung maana niyan, nagyang ka iya pitra, nangunta kabasay Sheikh Uthaymin apa mana simbaini atin du Rasulullah so bundalian agito so isa kaganta nga panganang na di ka pakibo alina ka o alina nga nada ka makapitra. Nagito ba unta kabasa ko apa man na piya ka mo sa ko mga manusia apa man na guguro ko niya ng matari maso amalian na amay buka ko maso pa man na pengelebek na miya kalebul-lebul. Ka ayabu apa mana saka pitra na ayabu pengelebek na pemuko saka samargas na imgi nga ko miskin nararagan nga penuto. Na pengilay kab sa ukiti masupak ka sa Rasulullah. Na pengilay kab sa ukiti masupak ka sa mga sahaba. Na ando rin suparate si Allah. Kuan. Nagiti pa man na ikalaktan Rasulullah kapaman na so sabagi na paman na di makanggulo na sa pamanap kasi pakyan sa Rasulullah gitu na magagaganyan ito agalabag na pamana pamana giyang mo ito pamana di na ni ka pamangilay sakit na pamana isaw ito pamana po na nakadadag pamunta kalaklarod na pamana kagaganga mangulola so pingulolo Rasulullah pingulolo mga sahaba na magagaganga na pamana di ka di mangilay sakit na pamana ginanak yung mga puunan pamana kapkadadag utaw kakelayam so puso o ka apaman na langwa na paman na miyang galabag ko Rasulullah na paman na kapag paman na supak na ka. Isa a peligro apaman na di matero o paman na papakay niyan so paman na perak na tigran na na kay afdal na perak. Giyang mo tadi nga di katero sa afdal
nakalak na kaswallah. Nagupaman na tubat kasi ko Allah sa malaka tubat. Ka ayama nagyang ko takya tiro nga sa afdal so pa man pirak aya taralbi na so pirak na ayab sa maanan niya na so Rasulullah na so pinggululan niya dak na ba afdal. Ayab sa maanan niya na so pinggululo mga sahaba na kurang. So pinggululo Rasulullah so mga sahaba niya so mga tabiin na kurang na ayama pa nagyang pa man arkay man to pirak. Na lagi daki upamana banga pamana diteru apamana adna pad ko mga galab ko Rasulullah akurang. Nagupong ginani matineg ka diga makekter na pamana miya karani kako kakakapiri. Api apa kain ka sopirak na uba ka giraw itumu sopirak. Kaya mapumaanan yan na so pingal ko Rasulullah dak na batumu. Marata so pingal ko Rasulullah na wapi nagiang na pinili ka. Na pamana ginan isa peligro kung tamya bati etanu ayat basta ad na mitaling mo Rasulullah na etanu kuan. Agi kung takapngiro nga pamana mas mapeso pirak na pamana lagi do edi nga diteru na so pingulo Rasulullah kung masanin na kurang. Na pamana miya kalalaw to dun sa sikwallah na kapagap na pamana miya karani suto ko kakapiri ame ka aya hadapian mapikinan no pamana aya kurang na so pingulo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giya pa naging ito paman na mga ulama, paman na tigiran na sa mga ulama sa Saudi, na paman na ini mardudira na paman na dirang kapapakai ko pirak, na Saudi diro diter wa alim na kalak niya sa Allah. Kaswaki so kapakambuka ko mga ulama, na isad na paman na di paman na April Allah. Ustud na adna isa ka tao ko mga ulama sa Saudi kapag isa ka tao dua ka tao isaw siya kini paman na Sheikh Abdul Al-Mutlaq na siya kini Sheikh Abdul Al-Mutlaq na miyatid na napapakain niya sa ukwan pera naway padanang ko mga ulama sa Saudi ugid naknabay aya ba paman na si sa Saudi naknaba so katiro yan na ba aya paman na aya ka onuran di paman na adna keto kung mga ulama tanong sa Pilipinas asabab sa giyong kung tabubaya iyan sa kapitra sa pera kapsupak niya sa Rasulullah nasasakataw miya ni gina ulama sa Saudi na tigi na sa mga ulama sa Saudi lang na ini marudiran sa katiruiran paman na maakol ketarimaw akal paman na susak nun ketarimaw akal na ibaga ka kan sukat galbo ko Rasulullah ibaga ka kan sugal ko mga sahaba min ajli aqwalir rijal paman na dinan ka paman na mustahilan nang ko paman na mga ulama ahlus sunnah ubayran paman na ipagawa ga paman na ibagak so katiru Rasulullah sa ayaku niran na so katiru gi nga paman na mga miyamang ibagu mga ulama paman na papakay niran na gi nga iya pera so tigi pa sa kini Uthaymin apian lang taw na paman na pinggil bakiranan ng ugid na basta makasusupak si ko paman na galbo ko Rasulullah galbo ko mga sahaba na daaban niyang pakaid api magitong kaalangon na paman ng mga tao kateso di kuan na aya importante na ilenga makayon si ko galbo ko Rasulullah anta ka paman na makasusupak ko na o makasusupak ko na api milyon na kadakliran ng mga tao na daabo to paman na balya paman na katero giti mga paman na mga skano mga pagriyakan na pamana so kabaya yan na pitra pamana makasigura dua pamana pitra na aya kaya pitraan ka na margas na opiura ikapdi ka so miskin na raksi nga sa maga to sa sid ka nga kapamana miyati mo ka so kasid ka ugyang tuwa kapitra sak na isumpay akar kanu ekatero kapamu ka sa kataksilan si ikullah uway ad na mga ulama pamana piyakiran so kabagi sa perak ugid na aya ilengan andi makaayon nun si iko galbo ko Rasulullah na andi makainon si galbo ko mga sahaba na galbo ko mga tabiin na galbo ko pata imam gina so paman na pantagong ko klasya paman na ipitra